Formal nang gisugdan sa DepEd Gensan ang Brigada Eskwela sa usa ka hilit nga tunghaan sa syudad. Sumala sa buhatan, abli sila alang sa mga buot modunar o mga gikinahanglan nga butang alang sa tunghaan human na sayrang pulos makeshift classroom lang ang anaa sa maong tunghaan. Ang detalye pinaagi ni ining report. Gisugdan pinaagi sa tree planting ug panglimpyo ang formal nga pagsugod sa Brigada Eskwela sa Department of Education Gensan sa Rickville Integrated School sa Barangay San Jose, General Santos City adlawng Martes. Dungan sab niini ang enrollment sa mga estudyante gikan grade 1 hangtod grade 7. Gawas niini nakabenepisyo sab sa libreng konsulta program sa Philhealth alang sa maayong panglawas ilabi na ang mga learner. Kini konsulta benefits sir apil ang check-up, laboratories and dispensing of medicine. Karon nalipay mi kay naay mga ing-ani sa amuang eskwelahan. Kamatikdan nga ang maong tunghaan, pulos makeshift classrooms lang nga dunay 5 ka rooms nga pulos gama sa sawali o kahoy. Napili matud pa kini sa DepEd isip venue sa kick-off sa Brigada Eskwela sanglit nagkinahanglan kini og pagtagad. Gipaningkamutan sa Department of Education nga mas palambuon pa kining mismong tunghaan aron mga magtutungha dinhi mismo sa komunidad. Dili na angay moadto pa sa lagyong tunghaan aron makaeskwela, inay dinhi na lang. 2 years old pa lang itong school na ito at nakakaawa-awa yung ang situation nila ngayon. So we have identified here, we planted trees, and then we have also encouraged stakeholders to invest like donating classrooms for the school. Padayon sa pag-awag ang DepEd Gensan alang sa mga buot magdonar ug mga kinahanglanong butang alang sa Brigada Eskwela nga budangob sa mga tunghaan hangtod June 13. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.